Hi guys! Merry Christmas! So, after na ko nag-post sa ako ang flight promo sa Hong Kong and Thailand, daghag nangutana if need ba daw og visa padulong og Thailand or Hong Kong. So, the answer is no. So, ang Philippine passport nato sa mga Pinoy, dili kailangan og visa padulong og Thailand and Hong Kong. Ang kailangan ra is passport. Visa-free ta na country. And then, dagan pong nangutana, if kailangan mo passport, yes. Kung mugawas ka og Pilipinas, kailangan nimo og passport. So, if ever na kay plan mag-travel sa laing nasod, kailangan jud nimo og passport. So, ang mga popular destinations na visa-free. So, ang meaning sa visa-free is dili nato kailangan og visa padulong ani na mga destination. So, ang mga popular kaayo apil to ang Hong Kong, Thailand, Singapore, Vietnam, Malaysia, and Taiwan. So guys, if ever na pa may mga questions about travel, if you're a first-time traveler, comment down your questions kasi makatabang ko sa inyo. So, follow my social media account. So, ibutang na ko diri sa akong video ang akong Facebook, TikTok, and my Facebook page sa akong travel and tours para if ever na may mga inquiry about flight bookings or promos, pwede ka makasend ang message dito. So, abang-abang lang sa akong mga flight hacks and promos. Travel with joy!